mga bata. Birthday day ron ni Ate Ing-Ing ninyo, Ating Ing-Ing Bertodaso. Oh, naikik ron mo abot, tinatag ni Ate Ing-Ing. Mana si Ate Vanessa, ato mang February 14 si Ate Vanessa nag-birthday. Valentine's Day man to iyang birthday. Unya, daghan po kay ice cream, mga cakes, og mga budbods, og mga, kanang mga bikos. Daghan kayo. 14 kinananay na to. Kang Ricky Garibor, 40 daghan na sa mga chickens, ha? Oh, tambok na mga chickens. Oh, lagay. Oh, sige, pahimutang na mo. Oh, sige, pahimutang na mo. Andam na mo paminaw sa lain akong sugilanon. Karong si manahon na, moro'y unang adlaw sa akong pagsugilo nining akong sugilanon nga naguluhan. Akta nga duwini! Yehey! O saan, ganahan mo! Akta nga duwini! Ania ang unang asoy nako ninyo. Ni adtong unang panahon, Aldwina, usa ka mahimsog nga batang lalaki ang imong gipakataw. Kuan, niya o. Kakita ka? Oy, Aldwina! Aldwin! Woo! Sama ni Aldwin! Asa ang pating bata pa inon? Ipatugway lang sa kanding kadugay pa mo balik, oy! Aldwin! Hey! Do, taon, do! 10 years old naman taon ka, ano imo magkugipakugang bata ka, oy! Miulpot ako kinabuhi! Gabi, Luloy, miulpot man gyud. Diin makahadiin ka kanong nadugay magka, Aldwin. Gabi ha, Lulot, tinagura man dayo yung pangutana. Oh, pili, gusto ni mo upat? Usa lang, Luoy. Naala. Diin mang kadong. Pangutana ka, Lu. Ngayon mo magkong gisugo pagpatugway sa kanding. Ay, bitaw! Unsa man na sa'yo niya nga nung nadugay mangga. Be. Kay nagigot pa man ko sa pisi. Oh, nagikog ka? Nabuang. Pag-ikot sa pisi niya, udagad ko kag pila ka oras. Ang Lubi. Kalisod ba igot sa pisi nga bubo na lang kay Luoy? Ang kandigod, murag nahikog. Unsa? Bitan mo, ikaw, salig na ka na ko, lagot. Bitaw lagi, Lu. Naglisod ko, higot, uy. Paminaw na ko, dong, anong naglisod man ka? Ha? Naglisod man ka higot nga, upat man to kamitros ang pisi, nga gihatag ko ni mo, ha, Aldwin? Upat kamitros. O, lagi, Lu, Kinoy. Upat kamitros ang imong gihatag. Pero, upat man sab kakanding. Wak. Ikaw ra makahatag yan maayong kagmaon. Kawa ko'y bahandi nga saray ikabilin ko kaniya. Aldwin. Ako man lagi diha. Umana ako kisugo ni mo? Umanalo. Nilaray ili sa mga pisi nga higot sa mga kanding, Lo. Ako nang gipatasan, Lo. Makasuroy-suroy na sila sa layo. Okay. Mayo. Right, kay gyud bata ka na. Lo, Kinoy. Kining, unsa man to kaganinang imong kanta nga imo man tong gibalak? Kay mi kanta de ko. Nabatian mangguti ka. Nagbubo ka ng tanom nimong gamay. Nga, nagkanta-kanta ka. Pero, imong gi-recite, murag balak ba? Balak? Ikaw no bata pagadi ka no Aldwin, pero ida ikaw no suito ka na sa mga kinaraang pinulungan. Din makakat-on, anak. Ang bigay, kita may barkada. Manyang ano nakaingon ka magkuhan, kanta to, be? Nasuhito de ka to. Oo, suito kay Lo. Siko no? Kay wa ako'y bahandi nga kanimo igasa. Nila mo na. Nagkakakwas tulos na tudong. Pero, Lo, Kinoy, sayop lang ang katapusan kay imo manggingo nga wa kay bahandi nga sarang ikabilin. Ngano man day, Lo, Kinoy? Aw,
kajetenday, lo ha? Kining, ako balo ba? Naglibog ko ining tanuma, lo. Sige kag bobo ini, pero dili man nimo halos ipaigo sa mga dahon. Tabla rasad nga, wa ka mo bobo, lo. Mura bag kanyang witik-witik ray imong gibuhat ba? Mo tingali nga wa ni makatubo, no? Ay, Aldwin. Di gini siya budak ko. Malah gini siya kagamay gyud. Unano ni nilo? Di manggod, lo. Di manggod ni mo baston og maayo, lo. Be. Ayo. Ako lagi, lo. Lo. Naon siya ka, lo? Nagpangikap ka manggod sa imong dugan, lo. Naon siya ka, lo? Sakit kayo ako dugan. Ha? Lo, unsa may ako buhaton, lo? Ako ning hiluton, lo. Unsaon man, lo? Dada ako sa igdanan, Aldwin. Sige, lo. At dali, lo. Pero, lo, maglisad magkugdahan ni mo, lo, Kinoy. Ay, maya na lang gani kay nagpadrong din ni si Nay Carlos. Nay Carlos! Nay! Tabangi ko, Nay! Lo nga naman ka, lo. Ayaw piyo nga tao ng imong mata, lo, Kinoy. Gisuwawan ka, lo. Ay, sige, lo. Ako lang sira ng bintana, ah. Ayaw na. Ha? Ayaw na. Pero, lo. Aldwin. Magpaminaw na ko. Apo ko. May isulti ko mo. Bahin sa tanom nga bonsai. Ha! Mga bata! Nanganga si Aldwin kay wa man siya kasabot kung unsa ang tanom nga bonsai. Kasabot mo sa bonsai. Oh, kani si Kuya Gulyat ninyo bonsai. Sa ato ba kanang bonsai, kanang gagmay bitaw nga tanom nga mutubo lang sa mga bato, unya mga guwang na kaayo nga mga tanom. Mura ba ka nang na may bonsai nga bugtai, bonsai nga kaimito, bonsai nga kining bayabas, bonsai nga sambag, inana ba? Kini siya, bonsai ni siya, pero ambot unsa ning klasiha sa bonsai ang giha kanang giistoryahan ro nila ni lolo niya og ni Aldwin. Pero sa di pa ta mo padayon mga bata, maminaw sa tagpainomdom ha. Nga bata, malipay magdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Okay, padayon ta sa sumpay mga bata, ha? Bag-o pong nakakaon sa kilig ni ating ing ninyo, hinay kibugtingog. Okay, nakapangutana si Aldwin siyang lulo Kinoy kung unsay iyang isulti bahin sa tanom nga bonsai. Kantong gamay nga tanom nga akasya nga kapina sa usa ka gatos ka tuig ang pangidaron kabilin pag-adto sa akong tatay o giampingan ko hangtod karon. Gialimahan lamang dili siya mudako kay usa siya ka bonsai. Ay, mao din na ang tanom nga bonsai, lo. Dili mo dako bisan pila na katuig. Ang gusto ko nga ikaw ang muatiman kaniya kung wala na ko. Dahil nagod ni mulo Kinoy, oy. Iasa man na kalo. Imo na kumbiyaan. Wana ko'y nanay o tatay. Unya, wana sab ka. Asa man na kalo. Aldwin, isaan na ko. Lo,
amping ug alimay ang akong tanom nga bonsai sama sa pag-atiman ko. Saan ako? Ulo, Kinoy. Atiman na nako, mayo ang imong tanom nga bonsai, lo. Isaan na nako, lo. Salamat. Huwag binutan. Pagpagkabuhi. Pinasubay. Sa kataro. O kadluki ang Diyos. Lolo Kinoy? Lolo Nay, naanak kay kauban din ni sementeryo. Ni ana si Lolo Kinoy sa imong tupad, Nay. Nagtupad ang inyong lubong. Ako, Nay. Ako na lang usa. Pero sige na lang, Nay. Wa naman ko'y mahimo. Tumanon ko na lang po ang mga ipanugo ni Lolo nako. Ato na ko, luha. Nay, ato na ko. Dali na mo! Dali! Asa man ka, Brando? Atong buya ng makanding. Pinya atong panigandaгаnon ba? Aro aligre! Sige! Manoy! Oh! Mani, Brando! Ayaw, Manoy, oy! Masuko niya ang tagiyaan na! Suko! Anong unyam lagi pahingot sa Toyota, be? Bisa na! Dili! Ako ginimbuyan! Kung dili ka, pauli ito sa ato! Magdungan ta, Manoy! Kay pangitaon niya ka ni Mama ug ni Papa. Tanaman ni Brando na! Mamauli na ta! Ako sa ning barbaran sa higot ang makanding. Dali! Dali na mo! Atong kukulong ang makanding para malagan sa layo! Ayaw, Manoy! Ayaw! Nagpunsa man na sila tiya. Uy! Ang mga kanding! Ilang di pagbuhian! Hoy! Hoy! Hala man ni Brando! Ang mga kanding! Asa na to sila paingon? Mayra! Alam mo, nauna ang tagiyado! Hoy! Anong inyo man ang di pagbuhian ng mga kanding? Ha? Tagan mo! Tagan! Manoy! Balik mo din eh! Pumatay ko ninyo! Balik mo! Batihan ninyo, oy! Kasalbayas ko ninyo! Asa naman nun ang ako mga kanding nanagan? Uy! Balik mo diri! Ay, kining kuan! Kanang... Oh! Uy! Oh, Classmate? Classmate man tano? Aldwin? Inyo di ay itong mga kanding? Taon. Nga nang gipangbuyan man ninyo o gipanggukod. Asa naman ka turon paingon? Wa man ko'y apil. Sila raman si Manoy Brando ay, ug ang iyang mga amigo ug amiga. Paita, uy. Ano man? Anggal ka? Ay, mayo kay, mibalik ka. Oh! Ano man? Manoy! Ha? Sukol ka? Suko ka nga mong gipambuyan ng inyong makanding. Nang di naman yung gitugoy sa mong yutabi. Tungod kay,
Wa man gud ninyo umahining yuta, abay. Adi ay! Unja, sukol ka! Ha? Ayaw kaya! Ang butan nga bata, hinanay binangga. Jud ako ni mga batay. Kada gabi ini agi ni sila kada asoy nato. Pero may gini sila mga lingkod, mamay pa oy panapo diha oy bataa ka daon sa kaman. Oh, daon sa maning bataa taon. Oh ana, oh kana maglingkod gali kinahanglan tabunan nato ang atubangan ha. Kay naa niya mga langaw mo dool niya. Okay. Ato ipadayon na ato. Pero mangustaw na sa mga bata po nga. Wa din pero naminaw sa ilang balay. Sa nagkalailaing dapit. Sama nila ni Inday Terir, Ramonida, sa Suba, Danau City, og ni Bandot diha sa Badawa, Cebu City. Og sa tanang mga bata nga naminaw karon nato, kumusta kamuntanan? Okay. O nga naman. Tayo na, sampay sa imong Okay, sos ka bright bilibag. Excited mga bata? Excited? Okay. Ano ang sumpay? Ka-bright yun ninyo. Okay, bisan giunhan pa man. Og sukmag si Alduin ni Brando. Oh, tulan! Ayaw lagi man ni Brando. Sukol! Saban, patara lang ka! Pasiluan ko, Brando. Di ko mo sukol nimo kay basig mahinaykan ti ka na. Hambot na lang. Uy, kahilas! Unsa man? Unsa ba kukunin mo kuminaykan? Ha? Husto na lagi man ni Brando, oy. Tanan na, mamauli na Dili! Tiwason ko ni! Oh. Brando, mayo pag dili na lang ta mag-away. Dili mag-away. Kay mitalaw, mga. Ha? Talawan ka no. Ay, Ha? Okay, Ha? gisakitan ako ha. Kit niya. Sukol kay! husto na lagi manoy. Tanan lagi ba? Sukol! Sukol! Ikaw na. Sakit sa ako nga pabangig ay. Sukol lagi! Di ba sukol? Di ay ha. Kini ay. Sukol! Ay! Ay! Ikaw na, Alduin. Kabantela! Di ko mula! Manoy! Ganahan ba ka ha? Manoy, Brando! Manoy! Oh. Hala. Nakuyapan si Brando. Manoy! Mas lagi na ako, uy. Nganong ako pa man gisuklan si Brando. Ay, kuyapan na noon siya. Pero, nahadlong ko ganiya kay basig dili na siya maulian. Mayo na lang gani kay pagkataod-taod kay naulian siya. Naulian siya sa iyang panimuot. Ginoo. Pasayloa taon ko pero iya man ko gihagit ka ganiya. Gisakitan man ko. Mao ako na lang pong isuklan siya. Uy. Murag na amin na nitsita. Kinsa magana? Asa ba na nitsit no may tao? Oh. Sab. Kinsa magana nitsit na ako? Asa man ka? Nawa man ko makakita nimo. Di oras ko, uy. Murag nara. Uy. Sa kahoy man nga bunsay ni Lolo Kinoy. Hi. Murag. Halo. Oh. Hala. Ni. Unsa man na? Kamitoy nga tao. Akong kusuhon ang ako mga mata. Tingalig. Muta lang ni. Hello. Oh. Kamitoy ka nga tao. Unya, itong kayo. Gusto. Agta nga duwindi. Oops, ayaw pagsinggit, ha? Ayaw pagsinggit. Amigo man ta. Amigo man ako imong lulukin. Uy.
Kangayan, baya ni mong tanaw nga naglingkod ining gamay nga sa bonsai nga akasya. Nagakin-akin ka pa. Wa kay purol og t-shirt. Wa ka tugnawa. Initan man ko kung magsulob ko ng imong gihinganlan. Maunod man ko, inimigo Aldwin. Hala, mukailang malagay ka sa kumpangan. Ikaw, kinsa man ka agta nga diwindi? Ako si Yunik. Yunik? Mura magibali lang nimo ang pangan ni Lolo Kinoy. Kay binaliman bitaw na sa Kinoy. Pero maog ni tinuod na kong pangahan. Yunik. Maunay tinuod nga pangalan tong bata, ah? Uma, si Aldwin. Asa na pita magpuyo? Kanagumpayag sa unahan. Husto. Kung wa ko masayop, tingali mo ng bataa ang apo sa tuhod ni Kinoy nga atong saop. Mao tingali na ma. Wa na'y inahan kay ang apo ni Kinoy nga inahan anang bataa. Namatay sa dang gipanganak na siya. Patay gani kay isag naong ma. Oo, nakamatngon ko ang bataa sa buhi pa si Kinoy. May apo sa tuhod si Kinoy nga bati og naong. Bueno, adtuon ko ang punyeta og pabayron ko sa iyang pagpasakit niya nimo. Og di kay kana lang. Palayason ko siya sa yuta. Ipaguba ko ang ilang payag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Doon man mga bata nagdaog mga tao si Madam Carla paingon ngadto sa payag nila ni Aldwin. Og unya. Hala, unsa ron Yunik? Yunik, unya na ta magsulti ha. Ariyon sa nako kay murag may naabot man nga sakyanan. Ayaw na lang pakita niya, Aldwin. Kay may dautan silang tuyo ni mo. Unsa? Asahan na lang ning bonsai nga akasya nga kung pinuyanan ug mamiya ta dinhi. Uy, Pasakti, Daobi kay ninyong kung mula ho sila pinag-pilianan, dinhi, ha? makitaan kanila. hala. Ang akong mga butang Yunik. Wanay panahon, Aldwin. Mamiya na ta dinhi, alsahan ng bonsai nga akasya. Dilit na mamiya din hangtod nga maog daw ka na. Tan-aw ta kung dili ba siya mapaig ganaaman siya sa suot. Ud kung wa siya karon din magdali gyud to sa pagpauli. Tungod kay di malilong kining gibuhat ta karon. Nay, Lolo Kinoy. Wala ko'y pinuyanan, Lo. Nay, gisunog na ni Madam Carla. Wa ko'y nakuha ang ilisan yun, Lo. Nay, maong kini na lang yung tapot sa kong lawas ang nabilin. Oh, gusto di ay, Lolo Kinoy, niyang imong bonsai, oh. Wa man ka magsulti ng kulo nga ni abaday nagpuyo nga gamito yung agta. Agta siya kay ito man kayo. Pero diwindi sab kay kamay man siya. Tinuod bitaw Yunik. Ito man ka di agta. Unya gamitoy di diwindi. Yunik, asa naman lang ko paingon ini?
Wala ko'y kapuy-an. Ayaw kaguul. Kay tabangan ta ka, Alduin. Usa? Kagamay ni mo, ha? Usaan man kuno-kuno mo sa pagtabang, be? Secret. Secret pa? Nag-uulbaya ko, ha? Asa na lang kong pagkaon ini. Usaon na lang na ako pag-eskwela nga. Wa naman ko'y mga gamit o ilisan. Maantos na ako ang pagpanaway sa mga bata na ako kay batian man sila nako. Pero ang kagutom o katugnaw yunik, di ginako maantos. Kining yunik, di nilang una ka ha. Ibilin talang ka din sa lubong nila ni Lulo Kinoy ug nanay kay mangita kog paagi. Asa man ka? Ay, mangitog paagi para ko makakaon. Dini ka lang una ha. Ayaw na lang paglakaw. Aris ako. Uy! Wa gyud maminaw ay. Aw hinuon, mayo man sa mangyang gibuhat nga mangita siyag paagi. Pero kung wa gyud siya mahimo, dili lang sabna ko siya pasagdan. Pabuton ko lang ang iyang pagbalik. Uy, nganong ni amang ko ining dapita, gidasa ko mga tiil. Ibalik man ko sa amo. Pero, niya ko mag-agay sa mga dagkong bahay nga gitawag nila og subdivision. Uy, si Lovely. Nasa langgit. Sirang usa. Lovely. Murag may nagsangpit man ako. Lovely. Hala? Aldwin, nagunsa man ka din Aw, time pa. Buhi ka? O patay na? Paita ni mo, uy. Kita gid na siya nga dako kong buhi. Kun mauna, dili da itinuod nga naapil kag kaog daw sa inyong bay nga gipasunog ni Mama Carla? Gikaluy ang taon sa Ginoo. Unya be, nganong wa man ka mo eskwela? Nangita bayat nimo si Ma'am? Saon man ako pag-eskwela nga nagkutoy mangganin ning akong tiyan. Ha? Kung maluoy ka, kung doon na mo'y sobrang pagkaon diha. Ngayo ko, be. Walang unday makakita na ako. Gusto na tingali ni kanon ug sudan. Mabusog na tingali ini si Aldwin. Ako na yung dadun sa gate. Kinsa na naa sa kusina? Oh. Oy, Patay! Nakitaan ko, Mama. unsa na? Pagkadaghan ko na ng pagkauna. Oh. Asa na ni mo dad-a? Ang butan na bata, malipay magdulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Magsabahan na gini mga bata para buyag. Okay. Mayong! Kumusta ka ninyong tanan, ha? Ato sa paapilo ng mga naminaw po sa tagsa inyo ka mga radyo, ka ng mga bata ka na adiya sa ila, ha? Okay? O, kumusta ka mong tanan di, ha? O si Putyok, o. Putyok, kumusta mo ka, Chok? Ha? Labi na yun si Yushi, si Aldwin, si Terde, o Kingon man,
si Saisa, basta anaghan kayo mga bata diya. Sila Yana, sila si Bulantoy, tanan mga bata nga naminaw ron sa atong asoy. Kaninyo pong tanan mga kasama na mo din sa RMN. Kumusta ka mo tanan? Okay, ready na mo sa ato ang sumpay ng akong asoy. Kaninyo ready na mo mga bata? Ready na! Oh, di ka may lagi mo, ha, sa mga uban. Oh, nangihi din yung uban di ay. Okay, sige. Okay, padayon na ito atong asoy. Ang pungpong sa mga yawi. Kigoroy. Unsa na? Ako panulan. Uy! Mayong gabi, Madam Carla! Magagagbayng tao. Pagdali, kay doon na lang ta sa bodega. Doon na lang ta sa punta. Kayo, Nick! Bukat kayo ang pungpong sa yawi! Dali. Karon, usaw na ito pagsaksak sa yawi diyan sa kandado. Mapulos mo ta mga gamitoy. Padakon ti ka pagbalik. Usa, muhawak na sad ko sa imong nga baho kayo. Ayaw na pagliklamo. Kay maoray paaging mahibalik ka sa naandan mong gidapon. Nya, kung malian si Madam Carla, makita na pot ko. Gigamitan ko sa akong gahom. Nga dili siya maulian. O makitaan siya mga kauban sabay. Hangto dili ta makahuman sa atong gibuhaton kang labli. Busa, sige na. Hawak na sa akong pagdali. Sige na lang, boy. May nag-iyawi? Ablihan ako ni Mama. Kapog na ko eh. Ma! Ayaw pagsapa, Lovely. Aldwin? Yun sa ko di mo pagsutin eh. Ayaw na ng mga pangutahan ni mo. Ang importante na makapaniyapon ka. Kidadaan ka na mo og pagkaon, Lovely. Namo? Kinsa imong kauban? Ako rati ay. Kadyata kay ipahimutang na ko ang pagkaon, ha? Salamat, Aldwin, ha? Sige na. Kanina radyot kong kigutom. Sige na. Kaon na. Kaon na dayon. Unya na ta mag-istorya. Madam Carla? Uy, madam, nga nagutang nagigda ka madinis sa sawag, madam, ay? Tonta. Wa ko maghigda. Bangon ako, be. Pagdali. Ay, dali, madam. Madam, wa di ay ka mahigda, madam. Pero gipabangon lagi ti ka, madam. Nakuyapan ko. Unsa? Hala, madam, oy. Ang uban, madam, no? Makuyapan, kay way gitaon. Unya ikaw, nanihapon lang ka, madam. Nakuyapan ka na? Ingnan sagpa. Nakuyapan ko kay nakakita kog duha ka buok gagmayng tao. Gagmayng tao, madam? Ang buot mong ipasabot, madam? Nga nakakita ka duha ka buok nga duwende? Oh, og dinhi sa yawi. Ilan ning giduwaan ang pongpong sa yawi. Ala, uy. Madam, uy. Naniguang naman lamang ko, madam. Wawag yung ko makakita duwende, madam. Na, bahala na kag di ka mo to. Basta kay nakakita ko. Mao na ang tinuod, Lovely. Way kalibutan si mama nimo ning akong gibuhat karon. Pusayaw ka bala ka. Unya, katuog na lang din ha. Kiniya naman ang imong higdaanan. Diin ka ining panik. Habol og unlan. Akong gida para nimo aron maayo ang imong pagkatuog. Mintras ni ka dinhi sa budika. O, Lovely, ayaw na sige dagang pangutana kung diin nakikan. Sige, Lovely, di na lang ko magdugay ha.
Alin ako. Inaot pa unta nga magkakita pa ta og madamlag. Bye-bye. Salamat, Aldwin. Dagan kayo salamat. Ma, kung saan kayo nito yung lovely, no? Mo siya pag-awson, ma? Padong nabitaw ta sa bodega. Abi mo, Brando, di pa na makamatay niya ang way pa ni hapon. Ang ako nga matagam siya. Uy, unsa gud ni? Pa, wala gid mo ka naduhi, ma. Napakas lovely na sa sud. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hilabihan yung hibungan ni Madam Carla og Brando. Kay wa naman kadaduhi ang pultahan sa bodega. Mang ilang diablihan. Lovely? Uy, kanindot ko niya gigdaanan. Og di apay mga plato sa pagkaon? Ma, may naghatod na din yung pagkaon gabi eh. Og kinigigdaan niya? Maayo pang pagkahinanok? Hoy, Lovely. Pagmata! Lovely! Mama, Manny Brando, nganong... Unsay ngano? Ako ang angay mangutana kung nganong ni akay mga gamit din he. Kinsa naghatod ini din ha? Kinsa? Wa ko mahipaw. Ayaw kong duwa-duwa Lovely. Kinuo ko. Pasalo ako. Dili na ko mahimo ang isulti. O nganong wa ka man mo tingog? Sa pagsud na ko dinhi kabii, mao naman ni dinhi ma. Abi kalit na ko kung imo kong giandaman. Wow pa, Lovely. Wala ka ba problema din ni gabi eh. Kay, nindot mo higdaanan. Nga, nabay pagkaon. Oh, wa ko mag-andam ining tanan. Nga, ma. Unsam din eh. Nga, may ato rin nakita. May nahilabot. May mitabang ni mo pero wa ka lang mutugan og kinsa. Mahimo ba, Lovely, sultihi ko sa tinuod ano makagawas ka din kay kung dili magpabilin ka din ng piniriso. Patya na lang ko, ma. Unsa? Wa man ko ikasulti ni mo. Maupatya na lang ko. Kisa imo ko prisoon din eh. Lovely! Oh, naghinuktok ka na sab. Kinsabay di maginuktok. Unsa may buti mo ipasabot nga malipay na lang ko ining kahintang nga mipuyo ining musuliyo. Nag-ingon ba ko nga hangtod sa hangtod na lang kaning kahimtang mo, Aldwin? Ligo ako, Aldwin, aron makita mo ang makatabang ning imong problema karon. Pinagi lang sa pagpakaligo nimo. Nganong dili mo mandayon buhaton aron imong mahibawaan kung unsa ka tinuod ang akong giingon. Sige, aron sa matangtang ng imong mga tagip-tip sa lawas. Kadyot ha, kay magkuha kog tubig ug sabon, Yunik. Dili na kinahanglan ang sabon, tubig na lang. Sige. Saura ang akong kinaligo aron dili mausik ang giingon mong tagip-tip sa akong lawas. Ha? Sauron gyud? Tumana lang ang akong giingon, uy, Aldwin. Sige. Dini sa ibabaw sa nicho ha. Buan na ta ka. Hala,
Ang imong mga buling nga nanggahi sa imong lawas, Yunik. Mutingog inikatagak sa siminto. Unsa man imong buling, Yunik? Puthaw? Nganong dili mo man hikapon? Hikapa og lugdi sa hugaw aron maklaro mo kung unsa na. Sige, bigan ni, Bi. Oh, hala, misinaw. Migilag. Oh, Yunik, usay buti pasabot ini. Mga bulawan ang akong buling, Aldwin. Mga bulawan? Oo, gold sa ining list pa. Ug mao ka na ang giingon ko nimo nga maoy magkapausab sa imong kahimtang tungod kay mahal kayo na, Aldwin. Pero, Yunik, ba't sa may buhato na ko ini? Nga, bata pa man ko. Basin, inong kong nangawat ko. Pinaagi sa akong gahom. Makakita kag kaila nga hingkod nagpangidaron. Ug mao'y kasaligan mo sa pagproseso aron mabaligya ang maong mga gold sa legal nga paagi. Ug nining higayuna, mauna ang katumanan sa gipangandoy mong kaharuhay. Pero dili pag-abusaran kining akong mga buling. Dili kuliguon permi, Aldwin, tungod kay kung abusuhan mo sama sa wala na'y paghunong nga pagpakaligo mo nako aron lang makuha ang bulawan, mamatay ko. Pero sa dili pa na mahimo kong bangis tungod kay modako ko nga mulapaw pa sa labing mahabog nga lubi. Unsa? Busa, gamita sa hustong paagi ang imong bahandi ug ayaw kalimot sa akong gipahimangdo. Brando, may mihunong auto sa tungod sa tong gate. Ipasusira sa katabang? Ako lang, ma. Itingali bisita na ni Lovely. Tapi siguro, kang Lovely yung bisita. Kaya huwag mo ipaabot ka ron. Mayong hapon. Na si Lovely? Kinsa ka? Okay, baymutan lang mo kay subayan din nato ang atong asoy karong si manahona nga naguluhan. Ang agta ug ang diwindi. Baymutan mo. Ano ang sumpay sa akong asoy? Tapi siguro, kang Lovely yung bisita. Kaya huwag mo ipaabot ron. Mayang hapon. Napa si Lovely? Kinsa ka? Ako ni Brando. Uy, nakita siya ako. Dapat buwag. Uyab ka na siya yung Lovely. Pero, karoon ba kung kakita niya? Indot na ba og auto buwan? Brando? Pwede bang ikasulti si Lovely? Brando? Ay, oo. Kadit, anong kailan ka na ako? Nagkakita ba ta sa ura? Oo. Mau ba? Wa ko nang duman. Kuya Brando? Nga naman mo pa dayon ang imong bisita. Ikaw ang ipakita. Ako? Oh.
Tubang nga to. May ka mamili, ha? Ha? Hira, ato. Wa man kay gipaabot nga bisita. Pwede makadayon? Oh. Kinsa ka? Flowers for you. Kadiyat lang. Kinsa ka man? Ako si Aldwin. Love. Aldwin? Ako ang apo sa inyong saop kaniadto nga si Lolo Kinoy. Aldwin! Oh, di wala nimo dawaton kining buwak nga para nimo? Ambe! Dali! Dayon! Unsa? Mao ba, Brando? O sa tanaw mo, maayo bang pagkabutang? Hindi to ka ma. Bagong model. Mas maayo nga kana ang napili ni Lovely. Kay ni anang tawhana, kung maoy iyang makadayon, makatabang siya sa krisis sa atong padudlanan karon. Nakaila ka ba kasi pangan? Wag ko magkapangunta na, ma. Pero, punta lang niya si Lovely. Pero, murag na kailan ako tuntuhan na, ma. Unya? Wag ko naman kung diin may nakaila. O nga nung wa mo man pangutan, Sao naut man si Lovely, good. Pero, sige na, ma. Paabuton ta na si Lovely. Nga mo na yung pailan niya, kanina to. Nalipay ko sa dakong kausaban sa imong kinabuhi karon, Aldwin. Og salamat nga wa ka mausab. Og nakahinungdong ka pa nako. Dili mahimo nga kalimtan ko ang babae. Nga sa una pa, ako nang gimahal. Aldwin. Lovely, kung may nakita ka man kausaban sa akong itsura, huwag kahimtang karon. Pero ang akong kasing-kasing, sama ra gyapon, huwag kausaban. Mahal ti ka, Lovely. Sa una pa. Aldwin. Mahal tasab ka. Aldwin? Kinsa bang Aldwin na? Aldwin? Katong batang batignaw ang apo ni Kinoy? O kaya? Uy, nganong kadako naman niyag kausaban? Unsa siya? Nakabangal og usa ka sakong sapi? O nakatulis? Una, aw malagmit ma, nakasuod tong tawana og sindikato sa mga tulisan. Sayop ka, kuya. Nga, kaya ano? Kung sabihin patuon mo, nga ni kahit mo si Kasinso, kung sabihin negosyo. Siya ang tag-iya sa inilang ahensya sa mga alahas sa tibuok nasod. Unsa? Nga, asa kong too. Unsa kong pagkahitabo nga naingon na siya ana, ha? Nakatag-iyag kalit og mga ahensya? Kalisod anak tuhuan, Lovely. Sayo na kayo na, ma. Ako na siyang mapanidaan aron atong may bawaan kung unsa na kapadato niya. O karon balik ta sa akong aso ninyo may tuod man gigastuhan gyud ni Brando ang pag-imbestigar kung unsay nadatuan ni Aldwin. Nag-hire siyang mga tao nga murag akyat bahay ba o dinhi way kalibutan si Aldwin nga nakasudi ay siyang kagalingon ang mga tigpanay ni Brando sa iyahang balay. Og unya usa ka gabi ini ana. Isaan ako nimo Unique. Nagkatapusan ko na lang hangyo nimo. Para lang ni sa gasto sa umaabot na mong kaminyoon ni Lovely. Please. Naun sa kabaya, Aldwin. Nganong mingon ka man nga katapusan, ha? Kay ngano, permi ba di kang mangayo na ako? Buutan ka, Aldwin. Gitarong mo gasto ang tanang halin sa mga bulawan nga gikan sa akong lawas. Busa, wa ko nimo mapakaligo pirmi.
ug kanang imong gihangyo matuman. Sige, pakaliguan ako, kay aron mga paksi na ning giingon mong mga tagip-tip sa akong lawas. Salamat. Daghang salamat, Yunik. Hello. Oh, Isaac. Kumusta na? Unsa? Uy. Wa ka ba binuang? Okay. Sige. Pabuta ko ninyo. Kaya ako mismo ang mangunay. Bye. Magdali ko. Kuya? Asa ka? Nagdali ko, Lovely. Uyan ta magsulti. Pero Kuya Brando... Anong nagdali man to siya? Oh. Hello? Love? Oh, Aldwin. Maayo kinanawag ka. Unsang oras na mo ari sa bay? Karon na. Danawag ko kay Padong na media. Inibutan ako inirong telepono. Paingon na media sa inyo. Love, na ba sila? Si Kuya Brando may gilakaw pa. Pero mabalik ka tingali dayon to? Mau ba? Okay, love. Magkita lang ta diya, ha? Kami na bahala og da sa mga pagkaon. Okay? Bye. Bye, Aldwin. Kinsa to, Lovely? Oh, ma, si Aldwin to. Padung na ko na sila din eh. Okay, paabuton ta sila din he. Dawaton ko ang ilang pamay. Ada sila, Brando. Mayo. Ako saman. Wa na ba ilang tao nga nabilin diya? Wa, Brando. Wa sila katabang. Wa security guard nagilabay. Sila na duha nagpuyo diha. Katuyang tatay-tatay. O ang silbing ikatulo. Ang kamay nga tao. Nga itom kayo. Nga nagpuyo sa bunsay nga akasya. Ug naa nila gibutang sa iyang kwarto ni Aldwin. Taong gamay nga kundigoon ang mga buling nga matangtang gikan siyang panit. Mahimong mga bulawan. Oh, Brando. Usa siya kaagta. Pero diwindi. Okay. Tara. Sudun ta ang palimahin ni Aldwin. Di man day luho ang iyong pinuyanan. Nagpatuo ang buang nga pobre lang gihapon. Pwes, mahibalik ka sa kanimong kapobre. Sahay, magadamgo ako, nga ikaw ug ako. Ay, Aldwin, may balik ka lagi. Kinsa mo? Hello, agta nga duwin. Mga tulisan mo, unsa? O dili, oy. Ni Ami, kay gisugo ming Aldwin, nga ipakuha ka. Unyaw, nganong may pistola man mo? Okay ni? Ay, di na tinuod, oy. Pero kung mo palaga, mahimo ning tinuod. Ngano? Ikaw lang ang may magic? Whoops! Ayaw paghimuglakan nga mo'y maghatod-glad to sa lubganan sa ibong amo ka si Aldwin. Unsay buot ni mong ipasabot? Kuyog na mo sa maayong kaupo.
aron way da utang may tabo ni Aldwin ug sa iyang tatay-tatay. Oh, nganong karon ka lang, Brando? Tuan na hinuon sila si Aldwin. Ma, ikaw may inahan. Busa ikaw ang importante silang pamay, di ba? Hay, o lagi. Pero mas maayo man unta tong dinhisab ka. Kay kamura ba yung duha si Lovely? Gawas pa, manghod mo mo'y naunag kaminyo. Ay, wala kaso na ko, May. O, sige ba, ha? Aras ako sa kong kwarto. Oy, unsa man ang imong gida? Unsa man to gisuhod niya og karton? Og murag nagkadugo ang imot? Ipay magdulag ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Uy, sayuhan ninyo katapok, mga bata! Kusuga musulti aning Inday Banini. Oy, Inday Banini! Kay bao ko, kinsa nga sa imong mama ug papa. Kinsa galito Inday Banini? Kinsa to? Ha? Si Nestor o si Banban? Okay. Sige, mga bata. Kamo, unsa man mo, nangaon na mo, mga bata, ha? Ayaw mo pagkaridiriwa pa may kaon, ha? Sige, mas maayo. O niya, happy sa birthday ni Kuya Boy, patalingog ninyo. Niya. Magdasa na siya pagkaon, daghan. Magdapo na siya. Pareha ni Ate Ing ninyo, nagdapo pagkaon. Ni Ate Vanessa ninyo, nagdapo pagkaon. Okay? Ha? Oo. Ha? Nay, inasal. Kangkin sa man. Imong birthday. Okay, nabunggo ko no eh. Wag yung inasaltan. Okay mga bata. Anin na lang. Di na lang ta magdagastorya ha. Kay padayunon lang nato ang atong sugilanon karon. Kay baw ko excited mo makadungog sa sumpay sa akong aso ninyo nga naguluhan ang agta nga iwindi. Okay, aniya akong sumpay sa akong aso ninyo. Watag da si Madam Carla taon nga nungutana kang Brando kung unsa to iyang gida ug uwahin na siya nakamatngon nga may murag dugo ang kamot ni Brando. Wa baka ako masayop sa akong nakita. Pero kung dugo man ganito, ngano man niya nagkadugo man siya? Unsa na? Okay ka na ba? Unsay okay, uy. Ingon ka nga naa din ni si Aldwin. Hain man siya. Kapurado biya ni mo. Siya to'y pangani mo? Munik? Munik sa imong mata. Unsa ba di ay? Unique. Unique. Ay, sorry ha, Unique. Unique yung tinood ang yung panganda. Hain si Aldwin. Yan na. Purado mo ka. Hatagi yun akong mga bulawan. Ligoon daw na ka, ha? Dili pa ko maligo. Hindi ka maligo, ha? Wa ka ba makakita ganiha sa kibuhat ako sa akong kauban? Gusto ka ba nga pahinumduman ta ka? Brando, ang atong sabot, nga kitang duha, amo pa'y mo sining taong gamay. Hoy, sinuhulan talaga isa. O kay sinuhulan, wa ka naglabot nini. Pero, Brando, di na mahimo. Ako'y naghago o panihid niya o niya. Kuanay nung ko'y labot sa bulawan. Bida, ini. Bebe. Ato sa nang kaligoon. Unya, ang makuha nga bulawan diya sa iyang lawas, atong mahinon. Ganong gihapak magkunimo sa buwan sa pistola, Brando.
Ikaw ang pakaliguon ko og dugo hanggaw. Unsa na? Nahinumdum ka na? Nga gipakaligo ko og dugo ang kauban ko ganiya? Ug tuwa? Nahabilin sa bahay ni Aldwin? Gusto ka ba? Nga ingon ni Adto ang buhaton ko ni Aldwin? Ha? Mutanaw ka nga makaligo si Aldwin sa kaugulingon niyang dugo? Sige na lang. Liguan na lang ko. Kana! Muna yung nga duwindi. Unya, buutan pag yun. Tay? Di ba ato man ang gilakad ka ganina ang pultahan? Gipanglakad na nato. Oh, tay! Ang akong kwarto! Abri na! Dali, tay! Oh, may tao nga nagadugo! Insam nito, Hana! Yurik! Yurik! Oh, tay! Wala din niya ang kaway nga bunsay, tay! Wala si Yurik! Uy! Saan ba, tay? Buhay pa ba rin Hana? Buhay pa! Pagbata! Hoy! Kinsa ka? Ugod sa inyong gibuhat din ha? O ganong nagkadugo ka? Tubag! Si Brando, tuwa niya ang gamay. Si Brando kay igsuon nila, pre. Siya ba ang kaubuan mo din, ha? Tuwa niya si Yurik. Wow! Tinuod yun nga bulawan ang imong buling sa lawas. Karon nga naa na ang imong gusto. Hain si Aldwin. Relax. Yatod daw niya ka. Kisara! Brando, ako ni. Pasudla ko kay magsulti ta. So lang ma. Unsa ba imong gibuhat din, ha? Uy, unsa nang gihagkon sa imong kamot? Pigilak pa ko na. Bulawan ni mama. Diin ka gud ana. Gikan ini. Uy, taong gamay. Ops, ma. Ay, kuyap, ha? Ayaw gid mama. Ginoo ko. Nakakita na ko anak niya. Siya tong nakita na ako dugay na. May kauban siya. Mama, siya ang nakaingon nga nung nadato og kalit si Aldwin. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Samtang ipasabot og maayo ni Brando ang iyang inahan mga bata bahid sa agta nga diwindi, dito sab sa gawa sa ilang bay naabot si Aldwin og tensyonado kayo kay gisugat kini siya ni Lovely. Pansin na itabo ni mo, Aldwin? Si Brando. Hain siya. Kuhaon ko niya ang bonsai. Ha? Unsay bonsai? Kanang tanom ba nga bonsai, Aldwin? Tempa, nganong napunta man ni Kuya Brando? Paminaw. Kay pasabton ti ka sa nitabo. Unsa na, mama? Ha? Kung mauna anak, pagkaligua pa siya. Oh, mama. Kay tigumuta ang mga bulawan.
Gusto na. Dili mahimo nga sigihan kog kaligo. Oy, way magbuot na ako, ha? Kung dili ka undangan o pakaligo. Munipis ang akong panit ug makalit kog kadako nga sama sa mahabog nga lubi ug mahimo kong bangis. Abida, ay kong patuhan, oy. Hambog sa kana. Hoy, kung tinuod pa, waon ta madato og mayo sa Alduin. Mga pakaligoon ta siya mga. Hangtod nga mahurutag kuha ang budawan nga nasing lawas. Ay, Brando, sige. Di na to siya undangan sa pagpakaligo. Ayaw, uy! Ayaw na ko pakaligo, Kamuray maalaut kung inyo nang buhaton. O kinsay patuhoon mo, ha? Sige, mama. Pakaligoon ta siya. Ayaw na, uy! Ginoo ko. Nganong kibuhat man ni Kuya Brando? Lovely, kung dili na to masanta si Brando. Kung sigihan nagpakaligo si Yunik para lang sa bulawan, mudako kini si Yunik, ug mahimog bangis, ug maghimo kini kadaot. Tana, Alwin. Nara siyang kwarto si Kuya. Gusto na, wala ko'y buling, limpo na kayo, ako lawas, wala mo'y makuhang bulawan. Kinsay patuhoon mo? Ha? Anak, pagkadaganan ni ini mga bulawan, anak. Mamahimo na sa ining bilyonaryo. Huwag yun, mama. Uy. Pili mo si Alvin. Iulit niya ka ng agta nga duwende. Uy, naadi ay. Pasagdi sila, Brando. Ayaw sila pagtagda. Brando, unungin na pagkaligo ni Yunik. Aron may daw tayo may tabo ni mo. Uksa ko ba mga tao? Brando, pagkinaw na. Ilaro lang naong ni Brando. Ikaw rin gusto mo pa mo sa mabulawan? Ha? Iuli ko rin mo kung mahurot ko nagkuha ang mabulawan. Brando, pagkinaw na ako. Brando, tanawa. Tanawa sila yan ang ugtubo. Ginoo ko. Una, minamtusyo ka na ko. Ay! Ginoo ko ka ko. Kapatan na mesa kayo. Tabag! Tabag ito. Abulawan, anak. Abulawan, anak. Abulawan. Pagawa sa lima. Madalaw ka na, anak. Lovely, dili ka lang. Basig maiko ka sa mga butang ang kipanlapay ni Yunik. Nakita mo na ang resulta. Kung may patuo pa lang unta sila. Unta kini may tabo. Si Yunik! Sinanay na niya! Yunik! Pamatay na siya, Lovely! Hindi ka na mahimahang mo pa sa ilo nila ni mamahog ni Kuya Brando. Yunik! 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 Tinuod ang pasidaan sa agtanga ni Windy nga napuyo sa bonsai nga kahoyng akasya sa way huno nga pagkaligo ninipis ang iyang panit mibuto og nahimong higante og nanimaho kining bangis kayo alam himaho nahimong bangis kayo mga bata o nabangis ang agta patay usab sila si Madam Carla o si Brando og ang napabiling buhi mao na lang si Alduin og si Lovely busa mga bata. Ayaw yun mo paghinangol, ha? Kung doon na mo, panghatag yun mo sa uban. Kay giingon sa Ginoo nga love one another, mga bata, ha?
Okay, pagtagay mo diya, pagtagay mo. Dili manghatag niyo. Ay, stilan. Ay, alam mo, tagay, hala, tagay na, kana. Pagtunga mo, na. Kana. Sige, kay badang mga hangol, mga bata, di ba, bado? Sige, very good. Apon mo tanan hatag. Sige, nya mga bata, kita-kita ta sunod semana sa akong asoy ninyo, dini lang sa... Asoy. Patulkan ninyo sa Tatak RMN!